Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang pagkahunong na niining pandemic nga COVID-19 nga magmalampuson unta ang mga paningkamot sa atong paghatag og baksin. Ato karong hinumduman o ginulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagbag-o pinaagi sa bunyag sa mga nagtuo kanimo, ihatag ang panalipod nganhi kanamo nga natawo pag-usab diha ni Kristo aron human mabuntog ang tanang kasaypanan, ampingan namo nga makanunayon ang grasya sa imong panalangin. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ug maong ang simbahan sa tibok Judea ug sa Galilea ug sa Samaria nakabaton og kalinaw. Nalig-on ang simbahan ug midaghan pinaagi sa panabang sa Espiritu Santo ug nagkinabuhi sila nga mahadlokon sa Ginoo. Miduaw si Pedro sa tanang dapit ug usa ni anak kahigayon miadto siya sa katawhan sa Dios nga nagpuyo sa Lida. Didto gikahibalag niya si Enias nga paralitiko nga wala makabangon sulod sa 8 ka tuig. Unya si Pedro miingon kaniya, Enias, giayo ka na ni Hesukristo. Busa bangon ug hipusa ang imong higdaanan. Diha-diha mibangon si Enias. Nakakita kaniya ang tanang mga tawo nga nagpuyo sa Lida ug sa Saron ug nangakabig sila ngadto sa Ginoo. Sa Joppe, dihay usa ka babae nga ginganlag Tabita, nga usa ka magtotoo. Sa Griego, ang iyang ngalan Dorcas, nga sa ato pa Lagsaw. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabos. Niadtong higayuna, nasakit siya og namatay. Gihugasan ang iyang patayng lawas ug gihaya didto sa usa ka lawak sa itaas. Ang Joppe dili kayo layo sa Lida, ug sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Joppe nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo sa pagpahibalo kaniya nga paadtuon siya sa Joppe sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila. Sa pag-abot niya, gidala siya ngadto sa lawak sa itaas. Unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga sapot ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya ug nagampo. Unya giingnan niya ang minatay. Tabita, bangon. Ug gibuka sa babay ang iyang mata ug sa pagkakita niya kang Pedro milingkod siya. Unya gigunita ni Pedro ang kamot sa babay ug gipatindog. Unya gitawag niya ang mga magtutuo ug ang mga byuda ug iyang gipakita kanila si Dorcas nga nabuhi. Mikaylap sa tibok Joppe ang balita mahitungod niini ug daghang mga tawo mituo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Himnon ko ang kopa sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod. Pililhon diha sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa iyang butan nga mga sulugoon. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. O Ginoo, ako imong sulugoon. Ako imong sulugoon, ang anak sa imong sulugoon nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kayuhan ngayang gihimo kanako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Humayaw ni ka, o o Ginoo. Daghan sa iyang mga tinun-an nakadungog niini og miingon,
Lisod kaayong dawaton kining pagtulun-ana kinsabay makasabot niini. Bisag way nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busag giingna niya sila, nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Pananglit, makita ninyo ang anak sa tao nga mukayab balik sa iyang gigikanan. Mabugnaw bagihapon kamo. Ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu, dili kini mahimo sa tao. Ang mga pulong nga akong gisulti kaninyo, espiritu og kinabuhi. Apan pipila kaninyo wala manuo. Nahibalo si Jesus sukad pa sa sinugdan, kinsay dili motuo o kinsay magbudhi kaniya. Og midugang siya sa pag-ingon, mauman gani nga gisultihan ko kamo nga way makaari kadako gawas kun itugot kini sa amahan. Tungod niini daghan sa iyang mga tinun-an mibiya og wala nagayod mokuyog kaniya. Busa miingon si Jesus sa napulog duha ka tinun-an, og kamo mobiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing way katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si Pedro, pirmi gid ni siyang makatiming sa sakto nga pagtubag ngadto ni Kristo. Mao na nga nahimo siyang Santo Papa, unang Santo Papa sa atong simbahan. Dili tungod kay bright kay ni Pedro, wa man sad ni siya grado, mananagat ra man ni siya, gipili lang gyud siya sa amahan o gitagaan sa kinini ang unang mga kahibalo. Mo nang pirmi gid siyang makaigo. Niadtong niingon si Jesus, kinsa man ko para sa mga tao. Awagi nakatubag siya ra sad niingon, ikaw mao ang anak sa Dios. Nahimo dayon siyang Santo Papa. Karon sad gipangutana na sad ni Jesus, unsa man mo? Mubiya mo nako? Kaya wa naman, namiya naman ang tanan. Wa na may nagpabilin. Ang kadto naman lang 12. Bunga sa tingalis kaikog ba? Sila may sige kuyog-kuyog. Ningon si Pedro na siya nakatiming. Asa man may paingon, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing dayon. Sakto ba ang iyang deklarasyon? Sakto dili. Nganong nakaingon mamong sakto? Mo naron. Wasa na klaro inyong pagtubag. Basig way klaro. Naproybahan kini dili ani adtong panahon na. Kung dili sa dihang namatay na og nabanhaw si Kristo. Ngano man tungod kay sa unang pagbasa ginamit ang mga pulong ni Kristo, ang nabuhat ni San Pedro mura sa buhat ni Kristo. Mura bag si Kristo kanunay buhi diha niya tungod kay ang pulong ni Kristo mao'y iyang gigamit. Di ba si Kristo moingon man dito sa bakol sa una, tindog. Nya karosad moingon sa San Pedro, sa ngalan ni Jesus, tindog. Tindog sang bakol. Sa una sad dihay namatay giingnan ni Kristo, talita kum. Talita tabita. Talita kum. Ato pa bangon. Inday, bangon. Karon sad si Pedro sad, si Dorcas, iya sang giingnan, bangon. Bangon sad ang minatay. Kamo kuno ingna kuno nang imong tupad. Ingna mamatay ka. Musunod na. Awa mo sad moingos Kristo, mamatay ka, mabuhi man. So di na pwede.
Mao na nga kung kita gani ang ato na ganing pangandoyon ang kadautan na sa atong isig katao, awa na dili na pulong sa Ginoo, pulong na nas demonyo. Na siya. Niya karon kay mituo man man kata nga si Kristo pulong nga naghatag og kinabuhi. Kumusta man ang inyong pagsunod sa pulong sa Ginoo? Buhi ba o patay? Kanang giingon ni Kristo nga ihatag ang halin sa imong baligya ngadto sa mga kabos, buhi na o patay? Sa imong kinabuhi. Kanang giingon ni Jesus nga pasaylua og kapito ang nakasaha nimo. Unsa man na? Buhi ng pulungan dihas nimo ron o patay? Maayo. Kanang giingon ni Jesus nga kung kamo magpahulam ay namog paningil og bayad, buhi na o patay? Maayo. Ay day kayo. Kanang niingon si Jesus nga ayaw gyud mong pangangkon bisan unsa aning kalibutana. Didto noon mo pagtigom og bahandi sa langit. Sawan, buhi na o patay? Wa na mo mangangkon sa inyong balay. Wa na mo mangangkon na ng inyong yuta. Wa na mo mangangkon na ng inyong kwarta. Wa na tingog. Sila si San Pedro, wa na giangkon oy. Bisag asa, tanawa lang gud. Adto na mas hupi, adto naman sa bisag asa lang. Nya, unsaon pa man nimo pagmintin og imong balay nga bisag asa man ka ipadahas Ginoo. Si San Pablo sad mao sad tuyok tibuok. Lalawigan sa mga pagano, wa na siya'y balay, wa na siya giangkon nga balay, wa na gani sila'y pagkaon. Nya kamo, sige pa mong pangangkon. Mao na. Ang pari, nangangkon sa kolekta. Lain na ba kayo mong tinanawan ako? Mao na, lagi, ang pulong sa Ginoo, kinabuhi. Pero, pwede natong patyon sa atong kinabuhi. Kay ilisa nato sa pulong sa tao. Karon ato naman yung giilisan. Ang tao karon magsige magpangandoy og kwarta. Mao naman ginagitudlo ros mga tao. Kwarta. Mo nang pasalamat lang pud nga naa pagyud mo. Nga wa mahigugmas kwarta. No? Sakto ko no? Di man mo di man mo muuyon sa kong kamo ba salamat sa Ginoo nga naa pa mo nga wa gyud mahigugmas kwarta. Sakto ko dili? Maayo. Nya, kumusta man inyong paghug sa kolekta? Unsa may inyong ihog? Ang kinadak-an o ang kinagamyan? kanabitang ato diyang ato mga sakramento dinhi love offering man na. Ako kasabot jud kayo ko nga ang gipili gyud sa kadaghanan inig hatag ngatong sekretary mura na lang nagplakang guba ang labing dako sir, ang labing dako brad nga imong ikahatag mao nay dawaton dire ang ihatag ang labing gamay gyud. Ang ano may ko labing gamay. Kay gamay man kayong ihatag. Yung imposiblihan noon, magtanaw tas naong bang magpabunyag niya, mohatag og sa gatos niya, nindot kayo og sakyanan. Yung sa gatos ihatag. Kung ano na, sakto ka na. Niya, inig uli, igadto ni mo balay, og imong sundan, gaasal ay dito. Niya, kabinuhim sa doon nila pa din. Ano niya, pwerte pag yung ino. Ano nya onde na mao na siya magpakasal hatag lago sa kalibo ana nya porting daghana giimbitar nga mga mutambong sa kasal mugastog tag 100,000 kapin dapas ilang mga hotel nganong kadto may imong gigastuag maayo nga diri sa simbahan nga mo'y nakapabalaan sa imong kinabuhi isip minyo
Di manong kamo hatag og kinadakan. Katong 100,000 mo ihatag dire, ang 1,000 mo igastuha. Bitaw. Aron makita gis Ginoo nga mas importante ang sakramento para nimo kaysa kaon. Kay di adiri ang pulong sa Ginoo. Di adiri ang gaingon, sukad karon kamo mahimo ng usa. Wa man to sila magsulti ana. Karon igbunyag, karon gidawat ka na sa katilingbang Kristohanon, anak ka na sa Dios, pinaagi sa tubig ug sa espiritu. Di man na diri gisulti god. Tuwa din na dito gisulti des inyo. Nya dili day ka magpasalamat day maayo. Ang kana man kinagamyan imo itunol. Tungod lang kay love offering. Wa gid kay gugma diri, ang imong gugma tuwa didto. Nya katurabang imong gipang-imbitar, di gid to mutabang nimo og pananglitag maimpierno na kapadung. Musaway noon to nimo pananglitag makasaha ka, oy libakon ra gyud kaadto nila. Di gid to mutabang ari diri di ba pakumpisalon din kaspari. Wagtang din imong sala. Di ba? Wa man mo iklaro nga suportahan ning akong mga pahimangno. Lagi na siya. Importante kaayo nga makasabot ha. Unsa gyud pulong sa Ginoo? Si San Pedro, si San Pablo, kani si San Vicente Ferrer, gihimo man nilang buhi, pasabot gisunod man nila ang pulong sa Ginoo na pamatud-an gyud nga ang pulong sa Ginoo gahom og kinabuhi. Daghan kay silang milagro nga nahimo. Bisan gani si Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, bisag patay na sila, San Roque patay na, sige lang gyapong himog milagro. Kay nganuman nangamatay sila nga naghimo gyud sa pulong sa Ginoo nga buhi, diha silang kinabuhi. At istingin ni karon inig ulio, buhia ang pulong sa Ginoo. Labi na ginang pulong nga niingon, ayaw paghingag buang, tunto, kuanggol, way kapuslanan sa imong isig katao. Kana lang. Ayaw paghingan. In short, ayaw pamalikas. Sa atong English na, don't say bad words. Kana lang usa. Naa man ginas Bible, gisulti man gina ni Kristo nga ang maghingag buang siyang isig katao, mamiligro gyud ngadto sa impierno. Kana lang kuno bi, himo ako nang buhi, kitang tanan din agyud mamalikas. Kana lang usa. Masan? Agree? Nya kiningon masan si Kristo, kinsa tong masuko sa iyang isig katao, mabanlod gyapos impierno. Sige, atong punag ikaduha, di na mamalikas, di na masuko. Kana lang usa. Okay na ninyo? Sagdilagdag kinabitay mo, ay lang usag kasuko. Di bitaw, ayaw sag pangabitay. Pero kana lang usang duha ba? Mola na yato yung klarohon. Ayaw pamalikas, ayaw kasuko. Lagi, pugong tanahan, himoo na itong buhi ang pulong sa Ginoo. Basta lagi, daghanang milagro mahitabo siyang balay anak. Kanang imo mga anak, sige na nagduol nimo, kaya di naman ka masuko, dinas kang malikas. Ang sakristan, magsige nagduol sa pari. Karon, lihay mo kayong sakristan. Liktor gani, munas ginhawang agwanta. Pero din ani masuko, din asa ni awa man nung ko'y balikas no, di na ni masuko. Ang kaning gamisa ron, ay suod na kay ni. Pero may rasang dili kay sila mo suod kay kas kay gasto. Dagan kay tagpakanunon di bitaw. Okay ra nay kaon ana sa dagang donasyon. Pero ang ako lang ba nga di unta ta mupatay sa pulong sa Ginoo. Kay buhi ko na, kinabuhi ko na, atong buhion. Parebita ng liso, kanang liso, kinabuhi man ng liso, lisos mangga, lisos sabatong, lisos monggos, kinabuhi man na. Pero pwede na nato patyon, ato din ang dugmokon, mabuhi pa na, di na. Pero kinabuhi ginunta na, moro sa na ang pulong sa Ginoo. Kinabuhi siya, ngaway katapusan, pero sa atong mismong kinabuhi, pwede na tong patyon, depende sa atong pagsunod niini. Si San Pedro niingon, asa man may paingon, anaa kanimo,
ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi. Nya gisuportahan dayon na sa atong tubag sa Salmo Responsorio. Unsa toy atong tubag? Unsaon ko pagbalo sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Ang pulong sa Ginoo naghimog daghan kayong kaayuhan nato. Daghan gyud kaayo. Mo ning ato mga benefactors o donors nagbalik-balik na lang donate nato ilang testimonya daghan gyud kay kog nadawat na kaayuhan, Father. Pero mo na ang atong ibalos unsa man buhia gyud ang pulong sa Ginoo diha sa imong kinabuhi. Manindog ta. Mga igsuon, si Kristo mao ang buhing pulong sa Dios. Busa, mudangop kita nga masaligon diha sa atong pag-ingon, Kristo pamatia kami. Kristo pamatia kami. Kristo, ikaw ang sukaranan sa simbahan. Liguna ang mga obispo o kaparian nga magpadayon sila sa pagpakaylap sa imong pulong, mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Kristo, ikaw ang kahayag o kamatuoran. Lamdagi ang mga nangulo sa nasod nga makabaton sila sa kinaadban nga subay sa ebanghelyo, mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Kristo, ikaw ang nag-ayo sa mga masakiton ug nagpasaylo sa mga makasasala. Agaka ang among mga igsuon nga naglisod og nahisalaag, mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Kristo, ikaw ang mianhi aron pag-alagad ug dili aron alagaran. Himoa kaming maalagaron sa uban nga nagkinahanglan. Mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. Kristo, ikaw ang nagbanhaw sa mga minatay. Dawata na sa imong gingharian ang mga igsuon namong na nag-una kanamo. Mga muyo kita sa Ginoo. Kristo, pamatia kami. O Dios, dungga ang imong katawhan, dawata kining among pangamuyo, nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata nga maluluyon ang mga halad sa imong banay, aron ubos sa imong panalipod, dili unta namo wadon ang mga gasa nga gihalad, kundili moabot unta kami nganha sa pagkagasa nga tunhay, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo.
Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo ug diha sa imong paatubangan na nalipod kanamo sa way hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gid ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alag kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang kingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Sons of God, hear His holy word. Gather round the table of the Lord. Eat His body, drink His blood, and we'll
Magampo kita. O Ginoo, panalipdi pinaagi sa imong makanunayong gugma, kami nga imong mga tinubos aron kami nga naluwas pinaagi sa pagpasakit sa imong anak, magmalipayon unta pinaagi sa iyang pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamo tuwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon. Bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya og sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual wasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kinabuhi nga way katapusan diha sa pulong sa Ginoo. Ang ato lang buhaton, ato lang yung puy-an, himuon atong buhi sa atong kinabuhi ang pulong sa Ginoo. Atong pahibalo dinhi nga sa Lunes puhon, free ba ko sa Lunes? Na atay meeting sa atong PPC o sa PFC sa gabi lang sa Lunes kay atong hisgutan ang atong paghahimuon nga kasaulugan sa consecration to St. Joseph o ang atong Triduum Masses para sa pista ni St. Joseph karong Mayo 1. So naman tay himuon ana nga consecration nya mag Triduum Masses ta para pagpangandam. So magsabot-sabot ta Pastoral Council o Finance Council unsay atong mahimo para niining maong dako sad nga kasaulugan sa simbahan. Karong Lunes sa alas 7 sa alas 7:30 sa gabi karong Lunes.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.